Nakaron ang atong incumbent barangay kagawad higala sa tanan na magpaabot, mag-share lang sila sa ilang kasintihan sa pagpangampanya nila. O ilahin kung dili si Councilor Kagawad of Zonto Michael Nakwa. Brother! Good morning. Good morning! Kagrupong yun, ilang kay sa zone to, tungod kay sa kadaghanag yung mga nag-idolize sa inyo ha mayor sa itong mga kagases nga gusto po musundog sa pagpanerbisyo. That's why di na tumapugnan niya daghan ang grupo nga managan sa tanang barangay sa zone 2. So may buntag sa tanan natong mga viewers, ilabi na sa ato ang Halandong Mayor, MJFC. Ang kasinatian na mo sa 10 days nga gihatag sa COMELEC nga mga kampanya sa zone 2 para nako igo ra siya no kay dili man jud ka sektor ang di kay dako pulo dili kay dako ang zone 2. Kanang kuan ba uyon ka na kay daghang magreklamo ba nga kuan i-regulate nang ang oras ang kadaghanon sa mobile jingle matag kandidato kay fair and honest election so ang pagka-fair kung ang usara ang iyahang nagtutuyok ang uban tagpulo ang 10 days okay ka pero i-regulate ang numero ang pero sa oras pag dagandagan na. Og ako sir, uyon ko na sir. Kay maabot sa ako ang kuan brother, maabot sa ako ang messages ba mayor, tabangi mi anis, alingunggong kayo. Sinsa jud ka kay alaw man guna sa kuan good kumilik nang kuan. Ako uyon ko na usa lang magrekorida kada kandidato. Usa kandidato no. Kay naaman gani uban sir wala gyud. Bitaw no. Pero depende siguro na sa barangay sir kay ang zunto kaya rin. At least gito yun lang po na ako niya. Kani man ko ninyo mga gipanghisgutan, magkastura-stura mis kumalik po. Kuha namin nga mga observations na matag po ninyo observations. Basis po sa kasinatian ninyo diya sa barangay. Sa amo ang kasinatian sa pagpangambanya, maayo man no hapsay ang dagan sa barangay zone 2. Kung siguro ikumpara na to sa ubang barangay nga medyo init na gyud. Tinon. Di na ako i-disclose diri apan init gyud tinuod na. Sa zone 2 kaya ra no ma-manage ra gyud namo okay ra kayo ang sa tulo ka grupo nga nagdagan diri sa barangay zone. Sali lang ta maabot ng hadlok, panghuro, panghandlok. Before ko nagapangampanya og karon of course wala ko Kampanya karon ibawal naman since interview ta sa to mayor. Ako lang yung gipahibalo sa ilaha tong mga accomplishment nato sukad ta na appoint ni Mayor Kagat natong Pebrero. No bag-o na ko gisulti sa ilaha ang akong katuyuan niya nung magpapili ko pag-usab. Ako lang po tong pahibalo sa mga katawang Sunados kining proyekto nga buhat nato no. Kaya importante kay para sa ako kining street signages mga pangalan sa mga kadalanan nato. Kay ang importansya og katuyuan jud nako ani is kining preparation sa buwilo nga kalambuan sa Digos. Sayon man gyud ta mga kahugpong nga si Mayor gikampanya gyud niya og bida gyud niya atong syudad sa Digos to become a city of choice. Isa na din ha ang to visit. So kining to visit but pasabot mga bisita, mga visitors, mga langyaw, mga dayuhan musulod sa atong syudad sa Digos. Unya ang barangay zone 2 naman na sa sentro sa syudad. So dapat lamang gyud para nako nga butangan og mga signages ang mga kadalanan. Kaya ang mga langyaw lagi, ang mga turista, ang mga dayuhan nga pasudlo ni Mayor sa syudad, gyud na nunghaw gyud na sa mga dalan. So usa gyud na sila sa pinaka-importante nga nung i-materialize kusgan yun nato ng pagbutang, pagmuntar og mga street signages sa ato mga kanto zone 2. Dili lang kay sa mga turista, apan lakip na ning uso nato ron sir nga kanang mga delivery rider. Ikapila na gyud ko nakabantay na giana ko nga ang delivery rider gipicturean nila ilang parcel, ang background isang street name. Send nila sa ilahang customer na ma'am na nato Dennis Galiarde. So sila tong mas labing pahimulos sa maong proyekto. And I think it's about time nga dapat naagyo street signages ang nindot nga syudad. That's why gibutang nato na Mayor, nipasalamat po ko nimo sa imong suporta ni ana kay para nga mapadayo nato ni. O gawas pa niya ng street signages ang paghinlo sa barangay. Reviewhan din nato ang atong barangay kay domino effects Mayor kung hugaw ang atong barangay natay basura nga dili nato mapasagdan lang nato labi na karon nya uso ang ulan lunop-lunop ang mga bata maglatay magagiagi sa tubig nga naisamad so delikado kung gikan sa hugaw. So kung limpyo ang ato ang barangay mas safe ang atong mga katawhan sir. So mao nay ako ang gisultis katawhan atong 10 days nga campaign. Gibida na ko na, gi-focus na ko na kung gusto sila ginlo ang barangay, suportahan ko nila kay mo trabaho ko para ana. Kung na yung mga nakita na to, no? Importante po kayo mga prioridad. So pinagi sa mga nabuhat,
No, your accomplishments speak for your intentions Yes, sir. in for re-election, in seeking re-election. Oh, in seeking the first term, actually, first term pa rin First yan. term pa. Si Kung Palaron. Palaron. So once again, ako yung paabot ang pasalamat. Salamat sa katawan pagsalig sa mga taga-Sunados, labi na ni Kapitan Alan ug ni Mayor Joseph Cagas sa paghatag og oportunidad no nga na-appointa para makahimo sa tong inisyatibo sa pagtabang kung unsa ato ang pwedeng mabuhat no pinaagi sa gamay kaalam ni pahulam sa Ginoo sa tuwa sa barangay. So daghan kay salamat sir from the bottom of my heart ug ingon man sa mga katawhan sa Zone 2. Thank you and good morning. Salamat kayo no, sa mga very significant nga mga initiatives nimo for Barangay Zone 2. Nakita na nato na nakita po na, I believe nakita po na sa mga lumulupyo sa Barangay Zone 2. Hinaut pa.